Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala Miyerkules. Pizza 21 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2025. Abino mahigala no. Padayon na kami diri sa Ayungon sugod na mi sa muang pagpakumpisal sa mga bata. Ang amo ang culmination karong pizza 30. No, so congratulations sa mga bata ha. No, nga nakalahutay mga higala sa tibuok bulan no sa Abril kasugod na may catechism dayon karon padayon usab no. Bino padayon ato pong pasalamatan ng mga ginikanan nga ilahag yung gipadala no ang ilahag mga anak alang sa kining catechism. Ang mga sponsors food snacks daghan po kayong salamat to. Ang mga bata nato enjoy gyud pud kayo sila sa ilahang pag kining gitawag natong pag-apil sa catechism. Ayan, no? Salamat kayo. Naunya, ato po di ay nga timbayaon, mga higala, o maayong mudto usab, no? Ang atong mga igsuon nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan, ug Mindanao. No, bay no? Abay no, mga higala, no? July 29, amo nang i-install, ilan nang i-install, mga higala, akin nang i-ordena si Bishop-elect Glenn Corsiga. Ayan, no? Namamahimo na siya nga full-fledged nga bishop. O niya, pizza 14 sa bulan sa Agosto, magkuan na. Dado na, i-install na dito sa kining Ipil, no? Sa syudad masiguro ng Ipil. Murag kuan pa dahil sa Ipil pero kining Ipil murag syudad na siguro ni okay dako mo siya ng lugar no hala no o niya malipayon kitag dako mga higala nga kanang aduna nagibag-ong obispo sa ato ang Katolikong simbahan unya ang usa pag yun sa atong igsuon nga matud pa miyembro sa kaparian sa Diocese of Dumaguete. Pero luyo sa among kalipay mga higala doon na pod may kasubanan no tungod kay usapod namo ang mibiya na niining kalibutan na final na gyud no gani kagahapong adlaw gimisahan na siya no namo gimisahan na sa namo uban kang bishop Julito B. Cortez si the late Anhing Oliver Bulungon no so gali to apa siya karon sa kuan mahigala to gidala siya dito sa kining dadon siya dito sa iyahang parokya no present niya nga assignment dito sa kining Pamplona no sa Santa Agueda no so kung kuandi ay kanang congratulations alang king Bishop elect Glenn Corsiga o mga condolence sa pamilya nga Bulungon no so muna no unya padayon usab ang higala ang ato ang gitawag nato sa in English o pag banguta sa kining ang amuang sadness no ang ato ang grieving no na matudlagi na matsyanta no usa ka suod nga higala o kauban sa buhat ayan no dahil no padayon ta mga higala wala lang una si kita karoy kuan ha kining CBCP News kay medyo naapikan ko gamay mga higala gani usually buntag man jud ko nga magtrabaho pero karon medyo nahapnan tagamay tungod sa ganang napahuway mo ko mahigala kay medyo galain pud akong lawas pero bisan pa padayon ra gyud gihapon sa pangalagad basta makaya pa no bino ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Ang binong Saint of the Day nato karong mga higala mao si San Eugenio sa Masinod, Saint Eugemo
Eugenio, Saint Eugene of Mazenod. Nabino kini si San Eugenio na tao ni antong tuig 1782, namatay ni antong 1861. Nya miyembro kini siya sa noble family, ordained priest at kini in 1811 and organized rural mission, religious from the founders sa Missionary Oblates of Mary. Uy, Immaculate, hindi po madali dahil ni si San Eugenio sa Mazenod, no? Siya man di ay ang matud pa founder sa Missionary Oblates of Mazenod of Mary Immaculate, no? Kuan po ni siya kay ilado po ni siya kay di ay no kini si San Eugenio sa Mazenod. So kung anda ha, kini congratulations sa mga oblates, oblation o kini Missionary Oblates of Mary Immaculate. Okay, no? Nahala, no? Padayon ta sa atuang nga mga buhatunon, sa ako nang ginaingon, padayon kita karon no? Sa atuang nga mga pagpangalagan, padayon sa atuang mga panawagan, no? Congratulations sa atong mga lay ministers. Unya kami diri sa Ayungon, mga higala, doon na po may ginagmay nga kining unsa nga lananing Santa Cruzan, no? Kaya ang proceeds amo po din taong ipalit og mga school supplies alang sa atong mga kabataan nga nangapil sa kining Flores de Mayo o t-shirt po ginagmay t-shirt po sa atong mga katekista o mga pahalipay alang usab kanila sa ilang mga kahago niya kay wala man may pundo para ana muna nga doon na may fundraising kining gitawag og Santa Cruzan agi po og pagpahinungod sa atong si Reina Elena o ni kining Haring Constantino, no? Alang ni adtong wala masayad, no? Kinsa man ni si Haring Constantino, no? Si Haring Constantino mao kini siya ang emperador sa Roma nga unang midawat sa Kristyanismo, no? He initiated the kining spread of kining gitawag nato og Christianity dito sa Roma. Gani siya mismo ang naghimo sa Christianity nga mao ang official religion of the Roman Empire. Unya ang iyang mama si Reina Elena. Si Reina Elena nailhan po ni siya nga mao ang Reina nga una pong nisagop sa Kristyanismo, no? O gani siya gyud ang nagpaluyo ni ining gitawag natong Santa Cruzan. Siya ang primerong organizer ni ini sa diha nga iyang gilibot sa syudad sa Roma ang matud pa kining gitawag kining Holy Cross, no? Kining Santa Cruz, no? Muna nga during the procession of the Holy Cross na gyud si Reina Elena ug si Haring Constantino. So kuan kay na sila mahigal ang uban wala kasabutana ang uban wala makasabutana pero kuan kay na sila kayo kanang dako kay na sila gikatampo sa mga kalihukan. Okay? Nahala, no? Bino rin na tayo mahigala sa ato ang topic, no? Human sexuality and celibacy. Human sexuality and celibacy. Okay, no? Bino kaming mga kaparian maghigala, may adapt may iniining celibacy, no? Giving up self for eternal life. No? Matud pa ni Karl Rahner. O kining matud pa kining kuan kining celibacy matud pa ni Karl Rahner giving up of self for eternal life. Sa ato pa imong ihalad ang imong kinabuhi tibuok yung kinabuhi alang sa kinabuhing dayon. Unya, it is a matter of keeping one word to Christ and to the church, you know, giving up as self as an offering. Ayan, no? So muna, yan, kaming buti pa sa butong celibacy, nga imong gihalad ang imong kaugalingon, lakip na ang imong sexuality. No? Muna nga kaming mga pari, dili gyud may magminyo, no? Kaya amo manggihalad usab ang among sexuality ngadto sa Ginoo. No, ana, no? Binoon niya, matud pa, kining ang pagka-celibacy dili lamang ni para sa mga pari, kung dili kalakip usab niini ang mga kamadrihan o mga religious, no? Ug alang pod ni adtong gustong magpabilin nga single kining gitawag natong single blessedness. Kung dili ka pari, single blessedness. Pero kung pari ka,
ka celibacy. Kung dili ka madre, nga dili ka ganahang magminyo, munay single blessedness. Pero kung madre ka, munay gitawag og celibacy. Ayan, no? And celebrate living and loving as an ongoing grieving. Ayan, no? So, muna nga, avoid isolation. So, muna nga, unsaon man nga, kan malagi ning, kuan lagi, no? Kining, daghan man lagi kaing temptation kabahin ining celibacy, no? So, how to deal with conditions of physical weakness and moral fatigue, no? So, unsaon ba nimo nga matud pa imong mapakigbatukan, no, ang tentasyon sa pagpabilin nga pagkuan ba kanang salikway sa imong celibacy. Number 1 is avoid isolation, no? Avoid isolation. Dili gyud ka mag-inusara pirmi. Kinahanglan nga you are in company of people. And support from father, priest, and those in pastoral authority. Kinahanglan nga makig-auban yung kapirme sa imong mga kaubanan ng mga igsoong pari, igsoong madre. Number 3, reduction of external activities. Ayan, no? Number 4, contacts spirituality and help to keep up motivations and joy. Unya, special means and programs for assistance and a union with the suffering Christ. Mortification mo ni siya gitawag na tong union with the suffering Christ, and of course help from family members. Okay, no? Create a clean heart in me, O God. No way pari nga gustong magbinuang, the indelible mark of the ordination. We are not celibate for ourselves. Celibacy is our priestly identity. Kung wa ka kamubuon, move out na lang. Muna kinaingon nga, kung dili ka maka-move on, bisag pari na ka, move out na lang, no? Kada alsa sa kalis, hinumdumi ang ibong kaubang pari. Live a happy celibate life. Uy, muna no? Live a happy celibate life. Dili ka magpuyo nga silibato nga magulanon, no? Silibato meaning wala kay kaugalingong asawa, wala kay asawa, wala po kay bana. Pero din lang sa takuto may higala ha, medyo ulo apiki tagamay karon tungod lagi sa medyo daghan-daghan sa tagtrabaho. Pero again, sa ang atong paghalad sa atong kaugalingon, usa ka na kapaagi nga diin makapaubos kita atubangan sa Dios ug makatabang kita sa atong isig ka tawo. Daghang salamat og mayong mudto, Pilipinas.